katawhan sa San Fernando mao kadto ang singgit sa inyo og atong mga igsoon nga kanhi NPA o rebelde o CPP NPA. Kung kaniadto, kung daghang buto ang inyong madungog sa gawas o taas sa kabukiran, mao kini nga mga tao. Simple lang mga igsoon tungod kay kami nga mga NPA. Dili nami gusto nga kamo nga katawhan sa San Fernando mailat sa mga organisasyon nga gipadagan sa nasyonal ilalom sa Makabayan Black. Alang sa wala makailan ako di ay si Dato Chimboy Mandagit nga taga San Fernando. Kaniadto mga igsoon nganong kami mo witness og mo pasabot sa katawhan tungod kay kaniadto dili lang basta-basta nga kun unsami ako ang kaniadto chairman sa Kasilo tibuok probinsya sa Bukidnon nga gaway sa New People's Army. 2014 ako pod ang usa sa General Secretary sa Kalumbay Lumad Organization tibuok Northern Mindanao. Simple ra kayo mga igsoon, lumad ang inyong igsoon. Pero di ay ako'y tikuha sa kwarta para isuporta sa mga NP nga naa sa kabukiran. Kami magpamatod nga ang Makabayan Black Bayan Muna Partiles diha gikuha ang pundo para ipakusog ang grupo sa New People's Army. Mga igsoon, simple lang ang among mga istorya. Kasakit, kagutom, samtang makik-inkwentro sa gobyerno, kundiin wala na mo masabti ang mga hinanakit. O tinuod di mga hinungdan o unsay mga rason nganong kami makig-away sa kaparihas Pilipino. Nga mga igsoon, aduna may katungod ang katawhan nga makigbisog pero dili pinaagi sa Pilipino to Pilipino. Dapat ang atong banggaon ang mga mag-ilog o mudaot sa ato nasod Pilipinas. So mga igsoon, kami nga mga NPA nga aniya sa inyong atubangan nagpamatuod nga kung kaniadto na ay boto dito walay kalinaw ug walay kalambuan ug wala ta nakadeclare og pre-insurgency sa lungsod sa San Fernando. Pinakadako nga ikalipay nato sa tibuok probinsya sa Bukidnon ang San Fernando ang pinakauna nga nag-declare og pre-insurgency. Mao kana mga igsoon ang una nga ipanghambog nato sa tibuok probinsya sa Bukidnon tungod kay ang katawhan sa San Fernando nagkahiusa og nangandoy og kalinaw mo'y hinungdan nga nakabot nato ang pre-insurgency. So kami mga kaigsunan, wala mi nagkwenta sa among adlaw oras para mo anhi sa lungsod sa San Fernando, para mo pahinumdum sa katawhan sa San Fernando, mo pahinumdum sa mga estudyante tungod kay ang target sa mga CPP, NPA, ang mga estudyante nga ga-eskwela. Dali sila malinglag sa mga pasalig nga kung unsa ang mga rason. Kung mahal ang bayronon sa pag-eskwela dito sa NPA, libre. Mga igsoon, atong saksihan ang kasuko sa katawhan. Atong tawagon mga partiles ilalom sa Makabayan Black. Number 1 niini mga kaigsunan, ang teachers partiles. Makita kini mga kaigsunan o unsa saksihan na to o unsa kasakit o unsa kalalom ang kasuko sa katawhan. Ikaduha, bayan muna. Bayan muna mga igsoon, mao kini ang pundo nga dako nga para ang NPA
kaniadto ni kusog tuod kay ang bayan mo na party list diha kini nila gakuhaon ang dako nga budget o pondo para makapalit og pusil o bala o makagasto sa mga nakita ninyo kaniadto nga kami ang kasinggit sa mga dagko nga mga rally. Ikatulo, Gabriela Partiles. Gabriela Partiles, mga igsoon, mga igala, dili lang usa duha ang gigamit sa CPP, NPA kay kunuhay ilang imon nga underground. Karon nasaksihan ninyo nga kami na mismo kaniadto ang mga organizer, kami kaniadto ang General Secretary, kami na ang musok sulti sa kamatuoran. Ikaupat, mao kini ang health workers party list. Mga igsoon, ang health worker party list usa kini ka maskara nga dako sa CPP NPA sa nasyonal. Tungod kay kung kamo nga katawhan padayon nga moboto niini mubalik og kusog ang CPP NPA dinhi sa ato San Fernando o Ginungdan, wala na putay masinati nga kalinaw dinhi sa San Fernando. Ikalima, Kabataan Party List. Singgit sa katawhan, kalinaw kalambuan, maukad ko mga kaigsunan ang singgit sa katawhan. So karon atong saksihan ang kasuko og nagadilaab nga kaligot-got sa katawhan dinhi sa San Fernando. Ato kini nga saksihan ug ato kining sunugon mga kaigsunan, nagpasabot kini sa atong kasuko. Dili lang simple nga kasuko o hingpit nga gikondena. Pahinumdom sa katawhan dinhi sa San Fernando nga ang tanan katawhan nga mosuporta niini nga mga partiles mga kaigsunan na nakay balaod nga EO70 ulabi na sa politiko nga kung kinsa nga politiko ang mosuporta niini nga mga partiles, ayaw na mag-asa sa lumat. Kay kami mismo nga mga commander sa NPA, kami na mismo ang mo-organize kung ang usa ka empleyado o usa sa mga kandidato sa gobyerno nga mosuporta, pasabot nga sila ang number 1 nga bubuhi sa CPP NPA. Makabayan Dam! So gituwagan ako si Renante Tumbalang aron mudabgat niya anang 5 ka partes dinis atong tubangan. Timaan sa kasuko o kaligot-got sa katawhan nining partes nga number 1 recruiter sa katawhan aron mahinong recruiter sa kabatan-onan og nahinungdan sa daghang giguba nga kaugmaon sa kabatan-onan og daghang pamilya nga bungkag, daghang igsoon nga nangamatay tungod kay kini sila mga recruiter og nagtakubang maayong tao pero recruiter sa CPP NPA. Ato ang napindado koneksyonan nga ang flag dinhi sa Daplin mao kini ang flag sa New People's Army. Bago natin bayan og flag kini sa sa Daplin. Mao kini mga kaigsunan ang pinakataas og nagpayong sa 5 ka party list nga ania sa ilalom. Okay. Mana painumdum na? Baranguna party list, Isa Lingwan. Gabriela party list, Isa Lingwan. Kabataan party list, Isa Lingwan. Manang
Okay, sa politiko na masuporta sa kararawan na organisasyon na nagdala sa tinid ya kalinaw kalabuhan sa katawat, ato bang suportahan? Atong suportahan ang mga politiko na tinid na nagdala o kalambuhan sa atong lungsod. Pero katong politiko na kasuportahan dili nato ibutaran. Kay sila, mahimo silang kakampi aning mga parties. Daghang salamat ug maayong hapon naton kanan. Solid ang kalabuan! Sige sa katawan! Puro mga puruhan na! Makabayan na! Bagaw na tayo. Isa likway! Isa likway! Isa likway! Oh my God.